pasiruan na. Grabe mingawa naman aning pamasahiro balik kas basta sexy tangke di dapat plite og mga babae. Pre, bakante pa? Sakay ko be. Pagdali. Una pagtarong-tarong lagi ba kung magumog-humog gani ka pagbilin sa mong awas ni kay magkuan-kuan ka na mayo tagnay motoron layo pa biya kay tagulian. Ay, sigsaba ba? Agad. Ya, pasiruan na. Ayo, lah pasahiro ato ning kargahon. Papaibay. Bug man karga niya mo. Motor na. Sakit ta. Bangon gay diya kay manakay ta. Sakit man akong tiil ni hubag ba. Isa ra ka pasahiro ako makaya. Ikaw driver ron? Sige rin, bahala na. Ha? Basta ako yung plite ha. Ay, niyan ta magsabot. Ikaw maniho ha? Sige. Maniho? Boss, kung pwede unta ba, musakay mi. Hubog man gud akong bana para makauli lang mi ba. Larga na ta boss. Na naman. Sige, tara. Hubog lang, kaya ra na. Kaya rin na, amat agi yan eh. Diri manang dalang kuan no sa kuan. Tara. President area. Kaya nga, atura, gwapan tayo tawa ba? Mau gani no. Ako rin mo drive. Bitaw no? Kung ako pa nimo, sabakan ng babae. Ikaw drive. Dili, sakit kaya akong drive. Ako na drive. Ha? Ako na drive. Sige. Ikaw na bahalag ko na dyan. Ang explain mo. Ikaw na nag-inom imong bananam. Ditos babaw, boss. Aligos. Sige boss. Sakay boss, sakay. Sakay ha. Sinakal boss sa driver na. Ay boss, masik mo ta boss. Boss, ay kay padikit kay haay kay bungot Ha? Haay kay bungot, sakit kayo. Manusok ba? Atras lang gamay sir. Kuan. Kuan, compress lang. Ako sir, asa ko. Boss, diri na ba? Abot ta boss no. Ikaw dam kanang dili man siguro ka kapugong kung ikaw magunit sa imong bana diri basig mahagbong ba nya lisod ba atong dalan. Mas maayo sa tangki ka sabak ka. Kana boss. Dam, you may now take your seat dam, diya ka sa atubangan. Sir. Pag binabai lang kay babae man ka. Sige. Boss, si madam ba? Sige dam, plastari dam, diya lang ka dam. Pag binabai lang dam, ha? Sige, dire ko ba? Puggan ako yung mga asawa dam ha? Sige sir. Okay, basig mahal ka. Baka sakay boss. Patong sa inyong tiil bro. Pandara sa daan sir. Unsa ni sir? Ako mo dalag tukod ani kay sangko man akong tiil. Isto lang gamay dam para di masangit. Kina boss, sakay ko. Bakal boss, bakal lang sakay. Wait ko ina. Nagrata? Kira dia. Boss. Sa ang Naugi sa dam. Mo ba ning dalawa ta nasa agurag bagutan naman eh. Okay, guide diri boss. Ay sa boss na babay. Dam, pwede mangutana. Asa gitong dalan sa President area agion? Dito ra man sir. Pawala. Asa rin mo adto? Na, wrong way data.